Karon guys ang iri. Ini. So dala na may stock guys. So larga na may karon taon. Okay. Makakatawid yan. Ako ang tubiga din. Ano mo gawa sa kuan? Buyog. Uli mga tubiga. Huwag karon guys, dala mi sa kuan. Tubig sa singaning lugar. Imamara. So gamong atuan nagimitan. So mo na Imamara guys. Agyanan. So mga sakyanan ng motor itabok na tong kay murag lang sa. So gamong atuan nagimitan. So motor ag sakyanan sa truck. Paway sa ang sakyanan sa truck no. So diri may agi ganina on lisura. Diyan yung agi ang truck. Huwag ka na guys, abot na sila yung ginagimitan. Abot na lang yung wala lang James ay nagimitan. So layo yung kayo na. Ngaon sa media ni guys. So ito na. Siguro na diyan eh. Paulam. Dara ka mong pagkaon guys oh. Sangat lang ba sila? Masti guys. Good morning, mga kaibigan. Karon may gabi sa inyo.